Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa Sabdini sa itong panagwanuban sa programang Isyu sa Masa. Ang nabigala ni Miyerkules sa gapit sa 11, nimbulan sa Onyo 2025. Gusta, magasuki na tos kanginan. Ato magasuking tigpanubay, sa gyapong kami ng hinaot nga nakamos may panglawas. Kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang, musungasong na usab kita. Sa laing mga pagsulay, karong adlawa mga higan. Ato mga kasimanwa, mga kalumo din ha sa mga kaprobinsyahan, mga kabaranggayan. Kumusta mo? Ato ang mga Facebookers, mga ka-ISM. Thank you so much. Sa padayon ninyo nga pagsubay din sa ito ang programa. Paki-like and share lang po. Kasupot sa inyo ang mga komentaryo, mga greetings para mas matagaan nato mga higala o diwa ang atuang nga panagpuyo dinhi sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Itagdo yung orasan na doon na mga higala 52 minutos ang nakalabay human ang alas 6 sa buntag. Saway paglangay ato ang mga isgutanan na karong buntaga mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga senador na numpa na isip Senator Juror sa impeachment batok kang Vice President Inday Sara. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Article of impeachment batok sa Vice Presidente gipabalik sa mga senador ngadto sa Kongreso. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Padilla o Senador Villanueva nagkainitay atol sa sesyon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Manang Aimee gidudahan sa mga Duterte supporters sa iyang loyalty ngadto kang VP Sara tungod sa iyang bag-ong mga pamahayag. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pag-oktaba sa SK og barangay election na aprobado na sa Kamara. Apil ang lugway sa ilang termino. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang kampanya batok iligal nga droga sa Riyon 11. Epektibo kuno ang sulti mga higala sa PNP. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanaguan pa, may magalangkom sa ito para ko. Dini sa programang Isyu sa Masa. Akong subliyon Hunyo 11, karong adlaw. Ugma Hunyo 12, siyempre. Dako mga higalang holiday kay Independence Day. So, murag makapahulay taan ni ugma mga bay. Pero ang issue sa masa na agi hapon. Ayan. Isyu sa masa. Alright, sa mga NBA entusiasta, ugma ang dula sa home court na pod mga higala sa Indiana Pacers. Ang karta 1-1, usay daog, usay pildi
sa OKC o sa Indiana Pacers. Naparot sa Game 2 ang Pacers mga higala sa score nga 123 to 107. Gibasol ang giingon mga higalang pag-double team kang Therese Halliburton. So pangitaan na pod mga higala og maayong diskarte ni Coach Carly, no, Rick Carly, ang kining opensa mga higala paunsa iset ang tone sa opensa sa Indiana tungod kay nadipinsaan sa Game 2 sa OKC. Si Coach Mark Daignault, dili na ni Daignault pagbasa. Daignault. Yawan ning ko ano mura og bata-bata pa ni 1985 mga higala ang kuan ani birth year nga kuan ni siya gipakatao. Usa ni sa mga batan-on mga higala nga head coach sa kini nga NBA. Ayan So again, paki-like and share sa tuaga programang Issue sa Masa. Og inyuhang mga komentaryo, greetings, pwede po ninyo ipasupot mga ba. Ako lang sa timbayaon sa makadiyot to ang mga una kaayo nga mga kuan mga early bird kumbaga. Si Ray Mangkao, good morning din ha. Si Ma'am Rosalyn Lagundi sa may Barangay 38-D Rizal Extension. And also good morning to Edna de los Santos kay kanunay naminaw sa Issue sa Masa. Ma'am Jocelyn Plaza Rosiana, good morning din ha. Si Victor Radasa Sinya, mayang buntag. Ma'am Elsa Kiutso, good morning. Mitch Mion Tanong sa Idas Bangkal. Ay si paring Romel de los Reyes, asa banero, napabagyapong ka diya sa New Corilla pare. Basig din naka maminyog ikaduha pare. Ma'am Lo Divina Tampos, good morning din na naminaw. Yang anak nga si Christine Marie Lotrago. Lo Divina Tampos Lotrago. Okay? Thank you so much sa tuaga mga suki sa kanginan. O mga nagsubay, din sa ang Facebook page, ang June Bersamin Issue sa Masa. Siyempre pa ito ang mga ka-ISM, mga ka-issue sa Masa. Daghan kayong salamat. Ganita sa mga istorya dayon mga igala sa politika. Nanumpa na kagapon ang mga senador nga mamahimo mga higalang huwes kung tawgon nato og jurors sa impeachment trial ni Vice President Inday Sara. Kini human nga daghang mga Pilipino gikan sa mga nagkalain-laing hutong sa ato ang nasod ang kumbinsido nga gikinahanglang ipahinabo gayod ang impeachment trial for transparency and of course, in compliance of what is being enshrined in our Constitution, mga bay, isip mandato sa tuang mga senador. And that includes law schools, like Ateneo, UP, De La Salle, nagsulti nga kinahanglan na ay impeachment. Ang usa sa mga veterano, mga higala, nga figure, si Rowena Guanzon, kanhi mga kaigsuunan, commissioner sa COA, Commission on Audit, at the same time, politiko. Ni istorya po siya, kinahanglan, dili pugngan ang impeachment. Ang Pulse Asia Survey, nagsulti mga higala nga 78% sa mga Pilipino gusto nga naay impeachment trial. Ang Makati Business Club, nagsulti po nga kinahanglang ipahinabo ang impeachment trial. O siyempre pa, si Vice President Inday Sara, ingon po nga kinahanglan ipadayon ng impeachment para bloodbath ta. Of course, ang mga congressman, permanente, permanente na sila. Gusto yung na ay impeachment. Now, diri mga kaigsuunan sa istorya karon sa article of impeachment. Diri hapit nagsinumbagay si Ruben Padilla
o si Senador Villanueva. Pero pareho sila. Oh. Lain-lain lang ang ilahang argumento pero ang ilang direksyon almost the same. Ha? So hapit mahitabo ang Tisdaman versus Sildaman. Ang article of impeachment, una gibalik mga higala ngadto sa Kongreso sa mga senador sa boto nga 18-5 niagi pa ni og kana bang proseso. Grabe pa ang debatihay mga kaigsuunan kay siyempre na ay dili gusto nga ibalik na o ibalik pa ngadto sa Congress na ay daghan ingon 18 ibalik na dito. Oh. Kay wala man na magkadimao ng article of impeachment. Kanang article of impeachment ngadto pa na sa 19th Congress, 20th Congress na ron. Ibalik na dito para kung gusto sila ang 20th Congress ang mo-approve ana, kay ang 20th Senate man pod ang mutara lala. Ana mga higala ang rason. Gawas nga naay nakit-an nga mga defect, allegedly defect mga higala sa kining articles of impeachment. Kining article of impeachment mao ni siya ang impeachment complaint, no, ang formal impeachment complaint mga kaigsuunan. Yan ang niboto nga o nibabag, no, sa motion kay galalis naman ni si Robin Padilla og si Tisdaman mga higala ni Barog, no, si Alan Peter Cayetano nanuka din tanan sa motion ni Bato de la Rosa nga ipay-dismiss outright ang impeachment complaint. No? Motong medyo nagkainitay ang diskusyon. Kay si Villanueva, dili po siya gusto nga i-dismiss outright because there is the so-called legal mandate sa konstitusyon mga higala para sa mga senador nga kinahanglan mutaral, no? Obligado nga mutaral sa impeachment complaint. Unya murag lain na mag-inistoryahan si Robin Padilla kuno. Ningon naman, nanghagad naman kuno mga higala. Nanghagad naman kuno. So, si Alan Peter Cayetano nag-file og motion. Himo siyang motion mga higala nga nag-amendar sa motion ni Bato de la Rosa nga outright dismissal. So, ang motion ni Alan Peter Cayetano nga ibalik, i-remand. Ang meaning anang remand, ibalik ba? Ibalik dito. Remand. Ibalik ngadto sa Congress tungod sa pipila ka mga legal nga rason. Butang nga gisupak mga kaigsuunan sa 5 ka mga senador sa pagpanguna ni Hontiveros. Kay ingon si Hontiveros, ang pag-remand sa article of impeachment ngadto sa Congress is equivalent or ang epekto ni ana is dismissal sa impeachment complaint. Pero ningon po si Chis Escudero, no, Miss Beautiful. Dili na mao ang kahulugan anang remand o remanding the impeachment article of impeachment ngadto sa Congress because we can still serve summons ngadto sa mga hingtungdan including sa concern mga higala nga si Vice President Inday Sara Duterte. So, more or less, mauna ang naitabo mga higala sa Senate. Now, what was the ruling? Ang ruling mga higala, giuyunan sa majority sa mga senador, ang proposal ni Senador Alan Peter Cayetano not to dismiss outright the impeachment complaint
sama sa gusto sa motion ni Senador Bato de la Rosa. Instead, remanding the impeachment complaint to Congress. Resulta, nagbutuhanay sila. Ang nigawas mga higala sa ilang butuhanay, 18 kontra 5. 18 ka mga senador ang nipabor nga i-remand. Ibalik nga to sa Congress ang article of impeachment tungod sa pipila or daghan nga mga legal nga basyanan. Ang 5, supak. Kay gusto nila magsugod na, kay murag lami na yun daw kaayo isuot sa ilang robe mga kaigsunan. Asinik juror. Gusto na yun sila o kanang pinanitay na yun. Ang 5 nga ni supak, nga gusto nila dili na ibalik sa Congress, i-impeach na dayon mga igala, ihimuon na dayon ang trial, mauni sila. Sila Senador Nancy Binay, Senador Win Gatchalian, Senador Coco Pimentel, o si Senador Risa Hontiveros. Nagwonder lang po ko aning Coco. Unsa kay huna-huna aning Coco, budaog pagkaha ni mga higala din as Cagayan. Nga ang mga Cagayanon, mga higala, grabe man ang suporta sa mga Duterte. Murag si Coco raman ang wa. Wa na siguro ni huna-huna si Coco nga mamulitika mga kaigsuunan. Or nako ang iyahang huna-una nga mamulitika, pero sayop ang iyahang ginahuna-huna nga solusyon. O pamaagi. Alright. So, what is the implication? Amo ginayuna dayon mga higalang pangutana. Aning lakang karon, remanding the article of impeachment to the Congress. What is the effect? Ang epekto ani, trial cannot proceed. Di ba? Dili maka-proceed ang impeachment trial because wala pa sa ilaham, wala sa Senate ang kini mga higalang article of impeachment tungod kay gibalik ngadto sa Congress. Naalang gud ni Bikil mga kaigsuunan kay naay mga issues, legal issues actually, unresolved dinha sa Senate. Unsa ning legal issues? Usa din ni mga higala kung unsa nga rules ang i-adapt sa Senate panahon sa pagpahiluna aning impeachment trial. No? Ang rule ba sa Senado ang i-adapt o ang rule ba mga higala sa impeachment tribunal ang gamiton? Kay naay mga conflicting issues between the rules sa impeachment o rule mga higala sa Senado. Senado as a lawmaker o impeachment mga kaigsunan as judicial tribunal, isip korte. So naay mga rules din nga nagka-conflict. So usa sa mga issue din how to harmonize these rules so that the people will not surmise that our Senate partial or dili impartial mga higala, dili patas sa isyu batok sa Vice Presidente. Mao na din ang naalay medyo sami gamay. But kung ako lang pangutanon, atong ipadapli ng rules sa Senate, kanang ordinary rules sa Senate. Instead, we will adopt the rule on the impeachment mga higala because they are acting on the impeachment complaint. Di ba? If there is a conflict, kung naamay panagsungi mga kaigsunan tali sa rules sa Senate o rules as an impeachment tribunal, dapat ang masunod ang rules sa impeachment tribunal. Di ba? Karon taon-taon, ato ning balikan nganong ingon ana ang ato ang posisyon human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa.
Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon, patuloy pa rin po ang pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa. Bahagya pa rin pinalalakas nitong habagat itong habagat ng tropical depression o yung mahinang bagyo po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility over the West Philippine Sea. As of 3 in the morning ay nasa more than 600 kilometers away to west of Zambales at papalayo po sa ating bansa patungo dito sa may southern China. Samantala, patuloy rin natin minomonitor itong cloud cluster or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng ating bansa over Philippine Sea. At base naman sa ating analysis, wala naman tayo nakikitang threat dito or possibility na maging isang ganap na bagyo, pero hindi natin inaalis yung chance na may mabuo dyan na low pressure area sa loob ng 2 araw, kaya't patuloy po natin itong imomonitor. Ngayong araw po sa malaking bahagi ng Central and Southern Luzon, asahan pa rin po ang malalakas na mga paulan, lalo na sa Zambales, pababa ng Bataan and Occidental Mindoro, dulot pa rin po yan ng hanging habagat. Moderate to heavy with at times intense rains po ito, kaya posible pa rin magdulot ito ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dun sa mga nabanggit natin na mga lugar. Samantala, meron tayong aasahan na makulimlim na panahon in some areas pa kabilang ng natitirang bahagi ng Central Luzon, Pangasinan, pababa ng Metro Manila, gayon din ng Calabarzon at rest of Mimaropa, mga light to moderate with at times heavy rains po yan dahil din sa southwest monsoon. Habang as early as this morning, ang malaking bahagi ng Kabikulan, asahan din po yung mga misa malalakas sa mga paulan dahil din po yan sa habagat. Dito naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, asahan pa rin yung fair weather conditions. Madalas naman magiging maaraw or partly cloudy skies hanggang sa tanghali and then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, kumukulimlim na rin yung panahon at mataas din yung tsansa ng mga pulu-pulo lamang ng mga paulan at mga saglit na thunderstorms. Temperatura natin sa Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman mula 18 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan at lalawigan ng Antique, asahan din po yung monsoon rains or pabugso-bugsong malalakas sa mga pag-uulan dahil pa rin yan sa habagat, kaya't mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Mataas din ang chance na magtataas tayo ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Dito naman sa may Northern Samar and Eastern Samar, ngayon din sa natitirang bahagi ng Western Visayas and Negros Occidental, asahan din po yung mga kalat-kalat ng mga paulan, mga light to moderate with at times heavy rains. Makulim din ang panahon for the rest of Visayas, light to moderate rains in general. Lahat po yan ay dahil sa southwest monsoon. Temperature natin sa may Puerto Princesa 24 to 30 degrees, habang sa may Metro Cebu 26 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, mataas din ang tsansa ng ulan. Simula pa po kahapon sa may Caraga and Davao Region, magpapatuloy yan hanggang ngayong tanghali dahil pa rin yan sa southwest monsoon. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, bagamat partly cloudy to cloudy skies ngayong umaga, asahan pa rin pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, makulimlim na rin yung panahon at katulad po kahapon, possible din yung mga pulu-pulong mga paulan at pagkidlat pagkulog na usually po ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. Kaya kung lalabas pa rin ng bahay, even for the rest of the country po, actually make sure na meron tayong dalang pananggalang sa ulan, kaya ng payong or kapote. Temperature natin sa may Zamboanga City, mainit po hanggang 34 degrees sa tanghali, habang sa Metro Davao hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala pa tayong nakataas na gale warning or babala sa delikadong mga pag-alon, pero asahan na magiging mataas ang mga pag-alon po dito sa may West Philippine Sea or yung karagatan po na sakop ng Pilipinas. Possible ngayong araw hanggang 3 metro. Bukas, posible pang umakyat ito sa 3.5 metro, kaya posibleng pagbawalan po yung ating mga small sea vessels. Pagsapit naman sa natitirang baybayin ng ating bansa, kapag lumalakas yung mga pag-alon natin, posible pa rin siyang umabot sa 2 metro, but in general, more or less, nasa 1 metro po ang taas sa mga pag-alon ngayong araw. At posibleng bumaba pa yung mga pag-alon dito sa may West Philippine Sea, pagsapit pa ng weekend kung saan hihina ang southwest monsoon. Bukas, araw ng kalayaan or Thursday, meron pa rin tayong aasahang mga malalakas sa mga paulan, dulot pa rin yan ng southwest monsoon. Nasa 50 to 100 millimeters po ang posibleng dami ng ulan sa may Pangasinan, kaya din sa Zambales, pababa ng Bataan, and Occidental Mindoro by tomorrow. So ibig sabihin po ng 50 to 100 millimeters, nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po ang posibleng mamagsak sa kada 1 square meter po na lote. Buong araw po yan, kaya't mataas ang tsansa na magkakaroon ng mga pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas, at mataas din yung banta ng mga landslides sa mga mountainous areas.
At bukas, asahan pa rin po yung mga pag-uulan in many areas of Luzon and Visayas. Make sure pa rin na meron tayong dalang payong bukas. Bagamat holiday po yan, maraming mga taong lalabas ng bahay. May mga light to moderate with at times heavy rains pa rin. Over Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, down to Visayas, mataas ang tsansa ng mga pag-uulan. At para naman sa Friday, hanggang sa Sunday forecast natin, that's June 13 to 15, simula po sa Friday, hihina yung ating hanging habagat. Kaya taasahan na lamang yung mga paulan dito sa may northern and western sections of Luzon. Kabilang na dyan ng Batanes, pababa ng Babuyan Islands, Ilocos Region, some areas sa may western sections ng Central and Southern Luzon, kabilang na ang Metro Manila, mga mahina hanggang katamtamang mga paulan pa rin. Kaya make sure po na meron pa rin tayong talampayong pagsapit ng Friday. Habang sa natitirang bahagi ng bansa sa Friday naman is partly cloudy to cloudy skies at may chance rin po ng mga pulupulong ulan at pagkit at pagkulog pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. And over the weekend naman, mas hihina pa yung hanging habagat at mas iiral na ngayon yung easterlies o yung hangin po galing sa may silangan, lalo na sa may bandang Visayas and Mindanao. Kaya mataas po ang tsansa ng mga pulupulong mga paulan doon, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. At ang natitirang bahagi ng Luzon, bagamat improved weather conditions or maraming pagkakataon na magiging maaraw naman, pagsapit na tanghali, mainit at maalinsangan pumuli at mataas muli ang tsansa ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa dakong hapon hanggang gabi. Ang ating sunrise is 5:27 in the morning at ang sunset ay 6:25 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Alright, thank you so much sa tuang Pag-asa mga higala. Alam sa tuang weather update, no? Oy, sa tuang mga kaisunan karon din doon na mo'y mga paryente, mga relatives diay, no? Sa Colombia mga higala, naigo sila tong June 8, Domingo sa buntag og linog. Di man kayo kusog nga linog, kusog pa man ang linog diri mga higala sa Pilipinas, 6.3 naman sa magnitude. Pero siguro sa kadugayon, no, sa Tayog, daghang mga buildings ang kuan kining hugmak og naay namatay naapod mga higalay kining na injured kanang linog murag di naman kaayo mahadlok ang mga Pilipino ana murag diri katong linog diri mga higala sa North Cotabato, Davao del Sur halos kada adlaw kusog kaayong linog mga higala di na mahadlok ang mga Pilipino. Karon gani og naa gani linog-linog gani palungon naman daw ang suga mga kaigsuonan. Kuan naman daw muundang naman daw ang linog, Ay nako. Hoy, good morning una din na akang Ronel Abiliana. Musta naman kanel? Og sa iyahang buhok barbershop din ha. Kumusta naman ang imuhang buhok barbershop? Napagyapoy buhok o wa nay buhok? Diha dapita sa may Times Beach, Lloyd Sako Kibo, may buntag. Oy, Engineer Arman Itrina, kumusta naman din na ato ang mga mga OFW, munitiglingaw sa mga OFW. Onya si May Mauricio Marquez. Ayan, good morning. Always yung ko naminaw sa imong isyu sa masa from Barangay Lampianao, Kalinan. Uy, kumusta mo din na mga taga Lampianao, Kalinan. Si pareng Romel de los Reyes, murag na anak po ni Sanyo Corilla ron, nagpahipi. Si Triple YGF, paring Jacob, may buntag din na pare. Si Alper Basiliote, si Jimboy Abadilla, ako rin igagaw. Asa mo ni lapita ron naka-plaster Jim, nabakadas Digo siguro. Alper Basiliote, murag nag-drive na po siguro ni ron si Alfer Basiliote. Yan. Thank you so much sa tuang mga nagasubay din sa tuang programa. Alright. Taud-taud ato ning balikan mga higala ng istoryas politika kay nindot kay ni kay Giriman. Ang gitawag natog impeachment o article of impeachment ngadto sa Kongreso. Human lamang pipila ka mga pahinomdom.
Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik na may gala, dili sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Itag yung rasa, 21 minutos na kalabang humana ang alas 7 sa buntag. Now, dirita sa issue, nga nung kinahanglan, dunay harmony mga kaigsunan between these two rules, ang rules mga kaigsunan sa mga senador dinha sa Senado o ang rules sa kining impeachment tribunal. Dili man gud nato mga bay ultimately masiak yun ang personality sa mga senador nga mubarog isip mga huwes or jurors mga kaigsunan sa usa ka impeachment trial. Lisod nimo ma-dissociate kaning personality as a senator at the same time as a judge, as a politician, and as a judge. Di ba? Lisod kayo na mga kaigsunan. With more reason sa rules, rule din na sa Senate o rules mga kaigsunan sa impeachment tribunal. Because sa Senate mga kaigsunan, ang ilahang rules was intended in lawmaking as a lawmaking body. Pero kung rules sa impeachment tribunal, as a tribunal, as a court, as a judge, di ba? So I should say nga dapat kung barog sila isip mga huwes, ang rules sa impeachment ang dapat i-adapt, no? Kung magpanday sila og balaod, mag-approve og mga budget, dapat ang rules sa Senate ang i-adapt. Di ba ana ra man na? Parehara gud na sa usa ka lalaki, di ba? Kung ang imuhang trabahoon, ang imong uyab, lahi nga style ang imuhang gamiton. Kung ang imong trabahoon, ang imong asawa, lahi pod nga style ang imong trabahoon. Ngano man? Kay kung ang style sa uyab ang imong i-apply ngadto sa imong asawa, unsay mahitabo? Sakpan ka. Diba? Kung ang style nga imong ginagamit sa imong asawa maoy imong i-apply ngadto sa imong uyab, kantsawan po ka. Dili mao. Dapat ang style para sa asawa, para lang to sa asawa. Ang style para sa uyab, para lang to sa uyab. Ang inyong sangon sa imong asawa, ayaw gamita nga sangon ngadto sa imuha pong uyab. Di ba? Lahi na. Ang imong sangon sa imong uyab, lahi pod ngadto sa mga asawa. Pananglitan, imong sangon sa imong asawa, mahal. Ang imo pong isangon sa imuhang uyab, mahal pod. Alain na, no? Pwede ra na aron nga mo evade ka sa mga consequences pag abot sa panahon. Kay basig ang sangon nimo sa imuhang asawa, babe, unya sa imong uyab, mahal, unya imong asawa tawgon nimo mahal, matingay imong asawa, uy, babe man among tawganay, nganong mahal naman ni ron. So atong ipahaom ngadto sa ato ang trabaho. Di ba? Kung ang ato ang trabaho as a lawmaker, then we will adopt the rules of the Senate. Pero kung atong trabaho, kay naapamantay mga other nga trabaho as a senator,
pwede man ita mahimong juror during impeachment, di ato mga higalang i-adapt nga rules, ang rules sa impeachment. Wala na lang kasimple mga bay. Now, kaning gibalik karon, giremand. Giremand ang article of impeachment ngadto sa Congress. Unsay epekto niini? Now, na-mention na nako kaganiha mga higala, nga ang epekto niini, wala pa'y trial nga mahitabo. No? Or, wala nag-trial nga mahitabo. Diba? Unahon na to ning, walay trial mahitabo. Tungod kay gibalik sa Senate ang article of impeachment, ang reklamo, ang complaint, paingon ngadto mga higala sa naghimo. Murabag huwis, gibalik nga to sa prosecutor. Kay na ay mga legal issues nga dapat ma-resolve within that level mga kaigsunan, walay aksyonan ang Senado. So therefore, wala magahigalay trial nga mahitabo. Kaya wala pa man ang impeachment, ang article of impeachment, meaning walay reklamo pa. Ang article of impeachment, mauna ang reklamo, mauna ang complaint. So kung may reklamo, way kaso. Di ba? Ano man na? Kung may reklamo, way kaso. Ang imong uyab, imong gigakos-gakos, wa man mo reklamo, way kaso. Pero pag mo reklamo na ang imong uyab kay imong gigakos-gakos, attempted rape, patay kang bata ka. Patay kang bata ka din. Di ba? E.L. Kinsay, good morning din na, mga taga Matina Dumalag, o Matina Aplaya, mayong buntag. Jan Casas, mayong aga ninyo din na. So, mauna ang implikasyon mga higala. Walay aksyonan ang Senado tungod kay gibalik ang reklamo ngadto sa Congress. Now, sa ikaduha, wa nagi-aksyonan, wa nagyutay aksyon nga mapaabot sa Senate because we do not know kung ang article of impeachment mapasa pabanig balik ngadto sa Senate for the Senate to take cognizance mga higala anang nahisgutang reklamo batok sa Vice Presidente. Now, kung kanang nahisgutan nga reklamo, dili na masaka og balik, dili na dala og balik paingon sa Senate due to legal imperfection mga higala. Di jud siya mo pasar or ang 28th Congress is no longer willing kay maog gyapon ilang ipasa bisan og nagkahiusa sila nga nagsuporta sa interes ni Martin Romualdez, pero ilang una-una di naman nato mabayaran ni daghan naman gyud kaayong mga senador ang mo dismiss aning kuanay mo buto sa dismissal ani di na lang nato ni idayon. So wala na gyud mga higalay impeachment. It will die on its natural death kung baga. So mauna ang duha ka school of thought aning impeachment karon nga giremand sa Senate balik ngadto mga higala sa Congress. Pero usaon ta maning gusto karon sa mga law schools? Suhestyon sa veterano eksperto mga higala nga si Wing Guanzon. Gusto sa Makati Business Club. Resulta sa Pulse Asia Survey, 78%. Mga Pilipino gusto gyud nga naay impeachment, not just because gusto sila mo tan-aw mga higala kay kadaghan naman ta kasaksi aning impeachment. Impeachment ni Irap, impeachment ni Corona, impeachment mga higala ato ni ombudsman. Gusto nila nga makita ang ebidensya. Pero si Inday, ang mga pagduda sa mga tao, gusto siya nga madayon ang impeachment kay naa siya mga higalay weapon of mass destruction kuno nga ipabuhagay mga kaigsuunan atol sa trial. Ay weapon of mass destruction dahil si Vice President. Okay. Iyahag yun ni ipakita unsa ni mga higala ning mga ebidensyahan so that the Filipino people will know the true story mga higala about anang confidential fund kung kinsa mga higalay nagtama kung do naman. Alam na this. Alam na this. Good morning, Roel Senior Diaz. Noel Resentes, mayong buntag, baby sweetheart o DG sweetheart na, dili na baby sweetheart.
Na siguro siya baby sweetheart, no? Nagluto og pamahaw karong panahon na si baby sweetheart. Alright. So, kani mga higala nga naisgutan nga impeachment, magpahilom na ni karon sa Senate. Kaya wala naman sa ilaha karon, gigibalik man dito sa Congress. So, pag abot ani sa Congress, ang delikado diri, kay gibayran ra ba tong mga congressman sa 19 Congress og tag 150 million ni tambaloslos para lang mo pirma og maduso mga higala ang article of impeachment paingon ngadto sa Senate. Karon, ang delikado din kung moingon na pod nirong mga congressman, labi na kining mga new elected, wa ra ba mi makatilaw ato speaker tong imuhang 150 million? Maayo siguro, patilawon pod minimo ato. Di ra ba ni moagi ang amo ang bullpen, Mr. Speaker, kung walay 150 million? Lain ning bulpina ni, amot unsa ning bulpina ni? Ngayon na lang si Speaker, tamark na lang, tamark! Pwede ba ng tamark? Pwede. Ang tamark is more than a signature, mga higala. Ang signature, makuan pa na ni mo, makopya pa na. Pero ang tamark, lisod kayo kopyahon. Di ba? So, how about tong uban nga nakadawat na sa 150 million? Moingon na po to, Mr. Speaker, katong 150 million nga akong nadawat, para man to sa 19 Congress. 20th Congress naman taron, Mr. Speaker, lain na po nga 150 million. Moingon na si Speaker, wala na gyud tay kwarta. Wala na gyud matiti. Pabayro naman gani nato karon sa tax ug tax kining mga online workers gani ug mga online sellers kay wala na ta. Mang-read na lang manggani ta karon og mga surplus dinha. Kay wa na gyud kwarta ang gobyerno para dako-dako ang makuha dinha sa LTO nga kining kuan pondo magamit nato nya karon inyo pagyutang pabayrog usab anang 150 million wala na ta. Dili. Mr. Speaker, dili na gyud ni mapasa nato ning balik ngadto sa Senate ning article of impeachment kay wa naman day kay kwarta. Unay kabahog tik-tik ninyo ron niya. Di na mga higala maduso og balik ang article of impeachment kay wala na kwarta mga higala. Paita. So huwato na po na tong annual budget. Kay mag-insert na punta dito. Mag-insert na punta pundo pang SOP sa mga congressman para madayon lang yun ang impeachment para dili na makadagan si Vice Presidente Inday Sara pagkapangulo sa 2028. Magdanay goal mga kaigsuunan. Aning tambaloslos din sa kining kongreso. Now, mabasol ba nato kini mga tao, including si Inday, nga gusto og impeachment? Well, legally, because the Senate is legally bound to take cognizance mga higala. That is not a discretion on the part of the Congress. That is an obligation. So therefore, ang kana mga higalang pagbista anang impeachment complaint, kinahanglan gyud siya nga mahitabo. And of course, that's the avenue for the Vice President to showcase all her evidences mga kaigsuunan. Batok sa iyahang mga kritiko. That is the right venue para iyahang dipinsaan ang iyahang kaugalingon more than sa mga iyahang mga reels niya o mga statement sa SOCMED o sa mga conventional media outlets mga higala. So, ang impeachment, well, maayo man na. Ang problema din kung makakitag pondo si tambaloslos nga dako, kay pambayran gyud daw og tag 200 million ang 16 ka mga senador para lang ma-impeach si Inday. Because ang impeachment mga higala is semi-political number Di ba? Pwede ka kumbiktuhon mga higala
sa number lang sa mga senador. Nasayod naman ta, mga senador, mga politiko mapuda. Pag hinay-hinay ka sa politika, butog na sila sa imuhang conviction and you will be removed from public office. Di ba? Mga politiko man na. Nagsuot na nag-robe aron ingnon mga higalag huwis. Pero, ang sulod na politiko man ang nagsulod ba ng robe? Politiko man. Lahi man ang robe nga gisuot ana mga judges sa korte. Supreme Court, Court of Appeals, RTC, MTC, MTCC. Nagsuot og robe kay huwis gyud na sila. Wala gyud na sila mga higalay political interest outside sa ilahang chamber. Pero kini mga senador, politiko man eh. Gisuutan lang robe mga higala. Now, ang makadawat nagtag 200 million, sama aning nilikarong istorya nga paliton mga higala ang 16 ka mga senador og tag 200 million ni Tambaloslos aron lang ma-impeach Inday. Sila ba gikinahanglan nga budget di sweetheart kung tag 200 million i-multiply nimo og 16? Kay 16 man ang gikinahanglan aron ma-impeach Inday. Sige daw. I-multiply ba? Ang 200 million. 2 billion sa napulo. Diba? So nasa mga 3.6 billion ang gikinahanglan ni Tambaloslos mga kaigsunan nga sapi para paliton niya tag 200 million ang mga senador, ang 16 ka mga senador para na ay number mga higala ang conviction, para sa conviction sa vice presidente. Asa man nakwaon? Maingon na ros Tambaloslos, gaw. Katong halin ba sa duha ka wingban nga bulawan ba? Withdraw sa to dito sa Hong Kong. May kaibayad na ko aning 16 ka mga senador. Gaw. Ang katong halin ba sa duha ka wingban, maingon ako. Mga nana na yung gagaw. Kato ba, ayaw sige din pabangag-bangag din ha. Kato ba ang halin sa duha ka wingban nga bulawan gikan sa Central Bank, no? Nga imong gisibat dito sa Hong Kong, iuli sa to dire. Nga naman. Ato sa atong gamiton, ibayad ta to aning 16 ka mga senador nga atong paliton sa tag 200 million para moboto sila sa conviction ni Inday Sara. Ngayon siguro siya agaw. Naana to sa Hong Kong. Na-freeze ba to? Kay naay kaso nga maantay money laundering. Maora na din ha ang issue mga higala nga pwede ma-convict si Inday kung mabayran ang 16 ka mga senador og tag 200 million sama sa nilik karon nga istorya kung tinuon ni. Pero kung maingon ka og ebidensya mga higala labo. Teknikalidad palang daan sa kaso, wala na, nagngisi-ngisi na ang defense counsels o defense lawyers mga higala ni panel of defense lawyer ni Vice President Inday Sara. Wala na. Mura ra daw sila may galag nagkaog mani. Simple ra daw kaayo ang kaso. Kay with all the technicalities, with all the laws and jurisprudence, nagpaborgyod sa ilahang tanaw sa Vice Presidente. Tawan is Coco Pimentel. Nagpabugo na lang. Nagpabugo-bugo na lang tungod sa iyaha mga higalang uwags politika o kalagot niya sa mga Duterte. Wala na yun. So kung taralo mo lang, dako kayo buot si Inday Sara nga. Sige, ipadayon na, bloodbath. Taralo na para magkaalaman ang mga ebidensya. Taod, balik tayo. Manlamang pipila ka mga pahinom daw.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabago. Balik na gala diri sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Good morning din na kang Sir Jaime Balneg sa Lagaw, Jensan. Muna ay ba kong Jensan? Palihog ko, sir, kung basig makadakop ka din og barilis. Akong paliton. Makadakop ka din ka ng barilis nga ka ng labas pa kayo, nagkisi-kisi pa. Kung sa pagtuo ni mo sa barilis dyan, murarag manok, nga dali ra kaayo dakpon. Partir ra kusgan na gyud ang mga barilis mga igala des jinsan. Dagko kay glawas na mga barilis sa jinsan. Ayan. So diri una ta sa kining NBA. Muhimo mga higalag adjustment na pod ang Indiana Pacers ag admitado sila mga higala nga ang home court becomes their sixth man. Because of the kini mga higalang crowd that might pressure their opponent mga higalang OKC. And it is nice. Matod pa mga higala ni Coach Rick Carlisle playing with their kining kuan sa ilahang home court with the crowd kay makapabost po daw sa moral mga higala sa ilahang mga player. Unsa may mga mistake daw nila sa game 2, may resulta sa ilahang kaparutan 16 points mga kaigsunan, ilahang i-correct sa kining game 3 and move on na kay naka-adjust ang ilahang kontra ang OKC sa ilahang kining opensa na limit nila si Haliburton. Force si Haliburton mga igala nga ipasa ang bola tungod sa kining pressure mga kaigsuunan sa depensa. Dili kaya lang ni Dort si Haliburton. Si Dort lang ang mo depensa. Gina-double team every time nga ang bola na anak ang Haliburton, gina-double team siya. And mapwersa siya og pasa ngadto sa iyahang ubang mga kauban sa kining bola. So maglisod siya og execute sa opensa mga kaigsuonan. And probably naay mga adjustment nga ni himuon nini aron nga ma-set up si Haliburton og ang uban nga mga offensive player, key player mga kaigsuonan sa kining Indiana. Karon
ang bola karon na ang mga kaigsuunan no sa OKC. Because ang himuon sa OKC nini, they will continue kung unsa ang ilahang gihimo during sa game 2. Kaya dito sila ni Daog di ba? Ang Indiana maoy mo adjust mga higala sa ilahang opensa o depensa aron malimit ang kontra nga OKC. So mao na may tabo sa kanang game 3. So expect a new game plan para sa kining Indiana ugma pohon. Ayan. So grabe gyapon ang kining pustahan ay mga higala. Remember, sa game 2 bisag napildi ang kining Indiana Pacers 7 no among 12 ata players nga nakadula nakakuha mga higalag double digit. So what does it mean? 7 players are capable mga higala nga mo score para sa ilahang opensa. Siguro naalay gamay nga adjustment no sa ilaha pong depensa mga higala tungod kay ang bench player sa OKC si Wiggins o si Caruso nakakuha og double digit nga wala makakuha mga higala double digit during the first game. And they will not the Pacers was not able to stop aning star point guard MVP mga kaigsunan nga si Shai Gorgeous Alexander. Wala nila mapungi. Naka-score gyapog 30 kapin. Sa first 2 games nila 72 points ang na-score ni SGA mga kaigsuunan o maunay murag passport niya to grab another award as final sa MVP. Kay why makapugong kumbaga no kang SGA mga kaigsuunan sa kining iyang opensa. So more or less mauna karon no ang ginalantaw sa kining NBA. Pero kung ang Indiana pod ang mo kampiyon, di po nato masiguro basig si Therese Haliburton ang mahimong MVP mga kaigsunan or si Pascal Siakam. At ang tanan ato paning monitoron, ato paning tanawon mga kaigsunan tungod kay ang matag team once mapildi mohimong adjustment. Napildi sa first game ang OKC, sa second game nihimo sila og adjustment. Karon napildi sa second game ang Indiana Pacers, of course. We expect nga sa kini mga higalang game 3 naapod sila kining adjustment nga pagahimuon para sa ilahang kining kontra mga higala on both ends, defense and offense mga kaigsunan. Alright, alas 7:48 na taon atong balikan ang kabalaka ni Senadora Risa Hontiveros nga di na makabalik sa Senado ang article of impeachment. Nako po. Taon-taon, awan lamang apipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. In Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alas 7.50 na mga bahay. Again, good morning din na kang Sir Jaime Balneg sa Lagao, Jensan. O kang Manong Paul Concoberta. Si ang tagay din ha. Mga kabanan sa pamilya, good morning na lang. Now, dirita mga kaigsuunan sa Kabalaka karon nga gibati ni Senadora Risa Hontiveros. Sa dihang ni Daog, ang boto mga higala nga ibalik i-remand ngadto sa Congress ang article of impeachment. Dapat bang mabalaka nini si Risa Hontiveros? Yes, including kadtong mga pro-impeachment nga mga congressman, mga senador, sama ni Francisca Castro, mga kaigsuunan nga gigil na kayo. Sa sige nila og pressure, sige sila og pressure sa Senate, especially kang Chis Escudero nga mag-impeachment trial na. Para dili na mga higala madudahan si Chis Escudero o ang Senate, ang gihimo mga kaigsuunan sa mga senador majority, ibalik na sa Congress para di na ta ma-pressure ana. Na may ground nga ibalik. Ay ibalik na dito. Para di na sila sigig sunggaw sa atoa nga sugdan na ang impeachment trial. Maayo po para ma-relieve ta sa pressure ana ni Francisca Castro ug uban pa nga nagsigig yaw-yaw nga kuano na kanang sugdan na ning impeachment, no? Ala, ibalik tani ngadto sa kining Kongreso aton tanawon og kinsay mga pressure ani para maunay na sa ilahang tari ng mga congressman din nga sige nag-ingon nga mag-impeachment na nga naamay para sa tanan anang impeachment, no? Again, good morning din na kang Nits Miyon Tanusay, April Jean Munato. Asa man ang kuan nato si taas nga gitek sa DJ Sweetheart, no, sa Issues Masa. Good morning mga taga DDF Mandog, namina pod sa atoa. Si Juvenal Burjos di Dapitas Bangkal. Yan, Now, atong balikan. Magsakit gyud ang ilahang dughan mga higala. Aning hitabo ani. Ngano man, di naman nila ron ma-pressure ang Congress nga magsugod na sa impeachment tungod kay ang article of impeachment gibalik man ngadto mga higala sa Congress. Usaw na ron nimo, ingno na po nimo si Chis Escudero, kinsa pa na mga senador diha nga, "Oy, sugdi na ninyo." Usaw na inyo man ang gilumluman. Wa man sila gilumluman kay gibalik man mga higala ngadto sa Congress. Mahipot. Mahipot nga diskarte mga kaigsunan aron nga ma-relieve sa pressure ang atoang mga senador. Pero ang problema din kung makabalik pagkaha ng buhi mga higala ang article of impeachment nga sa Senado. Because it's already the time for the 28th Congress. Dili na 19th Congress nga maoy naghimo anang article of impeachment. Kay sa tan-aw mga kaigsuunan manggod sa pipila ka mga senador, like aning senador nga abogado nga si Alan Peter Cayetano. Kung ang naghimo ana nga impeachment complaint ang 19th Congress, paunsa na i-probe mga higala sa 28th Congress, especially sila man mga kaigsuunan ang muak as prosecutor. Nga wa man gani sila makabalo kung saan ang nisgutang impeachment complaint. Di ba? So, usaon na ron. Nato. Wala. Kamo may naghimuan nga reklamo, kamo may nag-ingon nga resolve. Karon, diyan nasawanan sa impeachment tribunal. Moingon na ro mga senador, dili man kami ani ang 19th congressman. So better, i-refer sa ubalik.
i-confirm na ninyo, i-conform ang inyong mga idea anang article of impeachment kung mao ba gyud na tungod kay kamo ang mubarog nga prosecutor ana pag-abot sa impeachment trial. Kung maingon sila nga okay, okay mi anang impeachment, amo nang butuhan og usab, sige, okay man na, sige butuhin niyo og usab, nya mo lagi na problema. Moboto og usab ang mga congressman, mangayo mapug-usab na pod mga higalag talinpi. Sao na ron mo mga inapog talinpi, wa na budget si Tambaloslos. Kuya Delta Challenger, good morning din ha. No? Siya ni? Revina Balyaw Cloma. Mayong buntag. So, usa pa rin, ihatag din ha. Aron mo pirma na kay ang mga congressman, gisanay manggod mga kaigsuunan sa liderato din ha, nga mo pirma basta na ay kwarta. Nasanay. Yung mga congressman karon, nasanay po. Mo pirma lang sila basta na ay kwarta. Naay sweldo, naay suhulan. Pero kung ay kwarta, di na mo pirma. Kinahanan naman na nagkwarta-kwarta may galang transaksyon din sa Congress. Mayon na ron si Kwan. Ato ning Kwan, isa ka tanig balik dito. Ato aning pirmahan. Mayon na po na ron mga congressman. Yun na pa speaker. Di ba? Ang ato adinhing bagong patakaran sa karon sa Congress, pirma basta na ay kwarta. Mo na bagong rules na to ron diri sa Congress. Pirma basta na ay kwarta. Haay naman ron ang kwarta dinhi ani speaker. Kay mo pirma nami. Ug mayong speaker, why kwarta? Why kwarta? Why pirma? Mo na ron bagong house rules. House rule mga higala din ha sa Congress. Why pirma basta why kwarta? So, maunang ni Aksyo Kabalakas yung Tiberos kay nakabalo na siya nga wala na'y budget kung doon naman short ng budget ni Tambaloslos para anang impeachment. Nakabalo, mayo mas Tambaloslos, magsige koronog hatag sa inyo kwarta nga di man dayta sigurado ani kay ang mga senador, murag dito man kiling kang Inday Sara. Unyag mo gasto koron unsay assurance nako nga ma-impeach yun na si Inday, matanggal yun na. Actually, impeach na si Inday. Nga ma-remove through impeachment si Inday Sara para di na makadagan sa 2028 para wala ko'y kalaban. O sa assurance na ko, nga karon palang ganidaan, 18 ka mga senador, ang niboto, nga ibalik ni article of impeachment paingon din sa ato, So, dili man siya necessary nga kanang 18 pabor na kang Inday. Pero, more or less, mauna na. Because ang gikinahanglan ni Inday, siyam lang ka senador para ma-acquit siya mga higala. And you have 18 senators nga pabor sa imuhang interes sa pagkakaroon. Because, pabor man ni kang Inday Sara mga kaigsunan. Di ba? Sa pagmingon ni Sinday nga mag-impeachment pero kaning naitabo karon nga giremand ang impeachment complaint ngadto sa Congress, pabor man ni kang Vice Presidente Inday. So kung nakapakong mga higala si Tambaloslos nga, 18 sila kabuok. Kadaghan ana nila. Nya mo bayad pa ko sa mga congressman ron kay mga inigbayad ning mga panuhak diri kay naami house rule diri nga walay pirma basta walay kwarta. Saon ko na lang ni, wag ya po assurance ang impeachment. Dili na lang ta mag-impeachment atin bahuan. Basig makayamar pata dito kang agaw nga mga napuntag bahin o ang halin atong pangayoon, ang halin sa Bulawan. Na-deposito na raman to dito sa Hong Kong. Di na to pwede bawion. Kay gi-question to ron anti-money laundering dito. Wala na. Mo nang nabalaka pag ayo karon si Senadora Risa Hontiveros nga wala na gyud. Kay kung mawala na ni mga higala ang impeachment, what will happen? What is the effect or what are the effects? Kay daghan mag-epekto mga higala. Una, mawad-an mga kaigsuonan ug bag-ang ang mga kritiko sa Vice Presidente. Including kadtong na ay mga interes nga itapul down ang mga Duterte ug ang PDP ug ang oposisyon in general. Wala na silang bag-ang. Naaman sila mabilin sigurong bag-ang pero hingo-hingo na gyud mga higala.
Hingo-hingo na ang bagang, di na magkadulot o gahi-gahi. Okay, hingo naman. Ikaduha, that will boost the popularity and trust rating mga higala sa Vice Presidente. And she will become formidable for presidency sa 2028. So, unsa mga higalay kanang gitawag nato og nay pangalan ana DJ Sweetheart, nay technical term ana kanang epekto ba kanang musunod gani kanang mo unsay pangalan na DJ Sweetheart kanang as an effect ba kanang will follow the incident, no? Unsay tawag ana, no? Kanang kalimot ko, no? Kanang naa sa kundila. Unsa man pugon niya kundila god oy nga di naman makalitok perti man guning hagua gabi igod. Perti mang tila og ice cream. Di na makalitok noon. Domino effect. Ayan, napisil ko rin ang tamang salita. Domino effect. No? Ang domino effect, anak mga kaigsuunan, daghan na pong mga politiko, especially mga congressman, ang mo variable. Anong pagkalianin ng variable? Di ba katong 5th district sa Cebu, congressman, mga higala nga si, kinsa to? Si Prasco. Si Tubi Tiangco. Ang campaign manager mismo sa alyansa. Wala na, aksyon na may galag variable. Unya, kani, o wala na impeachment, ang huna-huna sa mga politiko matay, mapresidente na yun ni si Sara. Karon pa lang, layo pang 2028. Kinahanglan magsirko balintong na tani, gamitan tani og is bibi. Sirko balintong. Is bibi atong gamiton. Kay og dili ta mo sirko balintong. Unya si Inday Sara ang very popular, formidable. Pag-abot sa trust rating mga higala o popularity rating. Ultimately, she will become the president. Unya asa ta po nito na anig di tamang variable aning hitabuan sa kangkungan ta po niton. Munang karon pa lang, variable na ta. So, kanang impeachment, very important. It will really matter mga higala. Anang istoryang variable. Pag di na makalutsar mga kaigsuunan sa Congress, for whatever reason, dili na masaka og balik ang article of impeachment, kay kung di na masaka balik, wala na ang reklamo. Kay mo man ang reklamo. Pag way reklamo, way kaso. Di ba? Or, in case nga ma-acquit si Inday tungod kay daghang mga senador nagtuo. Una, dili na priority nila. Second, nagtuo nga dili lang si Inday dapat ang imbestigahon anang confidential fund. Third, nagtuo nga si Inday walay binuang anang confidential fund. So, madismiss. Naghanap pong mga congressman ani, mga higalang mag-ambak pare. Ambak pare. Hasta mga mayor mag-ambak pare. So, ilahan ng pasagdan si Tambaloslos nga maunlod sa iyahang kaugalingon mga kaigsuunang tiyan. Mga dako kaayo. Mura man pug sulbabida na, di gihapon na maunlod. Okay, ang tiyan dako man, mura pug sulbabida. So, mao na may tabo. Mao na may tabo gid na. So, karon pa lang naghuna-huna na ron sila dinha. Hadlok na sila. Si Rizal Tiberos, hadlok na sila nga di na makabalik nga buhi mga higala ang impeachment. Kaya actually, dead on arrival naman ang impeachment pag abot din sa kini nga Senate. Patay naman yun ang daan. Wala naman na. Pero gibanhaw lang, for the sake
ani mga kaigsuunang argumento nga trabaho gyud sa Senate. O sige, trabaho na namo nga magbista ng reklamo sa impeachment. O sige, trabaho na namo. Pero trabaho man po din namo nga i-remand ng impeachment complaint nga to sa Congress. Usaon na ron mo. Trabaho man po din na nila nga i-remand ng impeachment complaint nga to sa Congress. Sige. Magtrabaho magkatao. Sige, amo po ng trabahoon. Naway himo mga kaigsuonan. No? Alright. I hope nga kani mga kaigsuonan, no, matagaan ni katinawan. Ang gusto ninday ina impeachment trial. Like sa uban nga mga eskwelahan, uban mga institusyon, mga higala o kahugpungan, gusto sila na impeachment complaint. ASAP. Kay kung ASAP, mahumandayon, ang tendency din ma-determine, halimbawa, kumpiyansa sinday nga di gyud siya makumbikto, dali ra kaayo mga higala mo baliktad ning mga politiko. Pag mo baliktad ning mga politiko, wa nay umoy si Tambaloslos. Siya na pod ang makatubang og kaso. Siya na pod ang makatubang og kaso. Ma'am Maris de la Cruz, good morning. Good morning Jun, shout out kay Tambaloslos og sa iyang ambisyon nga mapresidente from the people of Davao. Thank you so much, ma'am. So, mamatay na ang ambisyon ni Tambaloslos din. Mao na lang man ni last option ni Tambaloslos mga higala sa iyahang uwag nga mamahimong presidente. Ang iyang gigastuan nga PI, People's Initiative, na tigbak na mga higala, gigastuag perting dakua kwartas mga Pilipino. Iyang gisapwang si Tatay Digong paingon sa dahig the Netherlands, illegal. Gigastuhan lang niya dako kayo mga higalang kwartas, sapi gyapon sa mga Pilipino, palpak gihapon tungod kay ang mga Pilipino naglagot na hinuog samot sa iyaha o sa present administration. Impeachment mga kaigsuonan, palpak yapon gipangbayran ang mga congressman, kwartas mga Pilipino gyapon gipambayad 150 million each kutob sa may pirma. Wa gyapon mga kaigsuonan mo saler nga numan kay giriman ang impeachment complaint balik ngadto sa ilaha. So mao na lang ni ang last card ni Tambaloslos pag ma-dismiss kaning kuan mamatay ning impeachment complaint, unsa na po'y himuon nga pakulo ni Tambaloslos? Wa na siguro. Wa na, usa pa man. So, in full swing mga kaigsuonan, makuha og balik sa Vice Presidente ang trust sa mga Pilipino. Wa na may kaso. So, unsay mahitabo din maghikog na lang si Tambaloslos sa punuan sa kamatis, mga bay. May tabo niya, maghikog sa punuan sa kamatis. Saon man yun. Kana manggong, may mo kang presidente, may mo kang lawyer, may mo kang unsay imuhang gusto, destiny man pod gud na. Dili na ingon nga tungod kay kwartahan ka, kaya nimo tanan. Dili. Destiny. Digong, wa man na magpalandong may mga presidente, pero destiny yun niya nga mahimo siyang presidente. Dili lang ordinaryong presidente, but a great, well-loved president mga higala sa mga Pilipino. Destiny. Dagang bright din na, nakahumag law school, wag yun makapasar. Tungod kay dili yun sila distinct lawyer. Tadod, balik tayo, man lamang ang pipila ka ba nga, pahinom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health.
Good day, everyone. Luckily, we can now file our income tax. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Oy, ano nga to sa mga kuan ha, kini mga gun enthusiast. No, na-approve na mga igala ang kining balaod, no? Labot aning baril, kining mga sa mga pusil din na. Ang gun ban, no, ubos bag-ong balaod karon, Republic Act kuan, no, nga giamindahan mga igala. Kaning balaod aning naglambigit sa mga pusil. Giamindahan ng Republic Act 10591, no? Nanay bag-o nga amendment aprobado ng mga kaigsunan sa ato ang kamara. Ang gun ban gi-shortened na, no? Gikan sa 6 months magsugod ang gun ban during election, gihimo na lang siya og 45 days before election, no? And 5 days after election day. So, 45 days before sa election, then 5 days after, hangtod 5 days after sa election ang gun ban. Unlike before, nga 6 months yun, no? Ang pagbaligya og mga gitawag na tugbala, limitado lang mana sa 50 kabala mga kaigsunan, no? Ngadto sa 500 rounds, ala ngadto sa mga non-sports shooters, and 5,000 rounds for sports shooters katong nag-apil og mga competition mga igala. So pwede na, no? Daghan na imo mapalit nga bala karon. Ang PTC, permit to carry, ang validity mga kaigsunan gikan sa 2 ka tuig gihimo na pug 5 ka tuig sa bag-o nga amendment sa balaod. Then, ang firearms business license, ang validity, gikan sa 5 years, gihimo na pod karon mga higala og 10 years. Si Bato de la Rosa ang nagpanday ani mga higala nga kini nga naskuta nga amendment. Amendment mga higala ani nga naskutan nga balaod. So, dili na kay ta ma-worry anang gun ban. Ang ato alam niya, sunod lang kita. Labi na during election period.
Kay dako kay kalainan, 6 months magsugod ang gun ban. Karon 45 days na lang after election mulaps pa siya og another 5 days, no? Sa baril, bala, makapalit na pud tarog daghang bala. Dili pala kaniadto nga limitado lang. No, ang mga worries lang din ha, basin o gamiton mga higala ngadto sa kriminalidad, ha? Kay grabe na ra ba kayong krimen, no? Labi na karong panahon na nga grabe na kayo ang drugs. Burag diri na lang daw sa Region 11 mga higala ang minus ang drugs. Matod pa sa to ang regional director nga si General Rosite. Pero ang NBI mga higala nakasakmit og 18 o 17 milyones nga kantidad sa mga illegal drugs. Grabe mga higala. Dakuag accomplishment diya ni Attorney Albao diya. No? Pawaray-waray lang na si Attorney Albao, dako dig accomplishment mga higala, 17 million worth sa kining drugs. Pero ang dako kayong pangutana, nganong way nadakpan bisag usa? Nganong way nadakpan bisag usa? Unsa may nahitabo ana direktor? Dako kayo ang drugs nga nasamsam. Pero why nadakpan? Bisag usa. Grabe ra ba kayo ang coordination ani ngadto sa ubang unit? Basig kaning coordination director Albao, mao ni hinungdan nganong wa kay nadakpan kay basig na coordinate nimog apil dito sa mga dakpunon ning inyong operasyon. Nadaot sa coordination? Sa kadaghan nga gi-coordinate nga tropa, basig na-coordinate nag-apil ngadto sa mga tag-iya aning drugas mo nga bisag usa ka buok wa gyud mga higalay nadakpan si Director Albao. Garay kadakong question mark ani direktor. Mao ni nakabahog tik-tik na to aning trabaho aron. Drugs ray nakuha pero ang mga naas likod mga higala, mga dagkong tao wala madakpi ni Director Albao. Kay basig na apil ni coordinate sa iyahang mga coordination nga gihimo ngadto sa ubang tropa mga higala. Taon-taon, balik ta. Uman lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34,
for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or VOSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and/or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Panay may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang doon na 23 minutos. Kuman ang alas 8 sa buntag. Balik ta, aning istorya. Kano sa amadi ay namanggoy kanang gitawag na to may galag 1-year ban ba? Within 1 year dapat usa lang ka impeachment complaint ang ma-file. So usa po ni sa mga gilantaw nga depensa mga higala sa mga abogado sa to ang vice presidente. Now, kano sa ba magsugod ang 1 year? Ang 1 year, ang reckoning point ana from the time nga na-impeach ang vice presidente. So meaning, naduso nila ang impeachment mga higala, no, napirmahan nila ang impeachment complaint, naduso nila ngadto sa Senado. So within 1 year, kung naanay natabo ngayon ana, dili na ka makahimo pa og lain nga impeachment complaint. Tungod kay gibawal na mga kaigsuunan ubos sa ato ang batakang balaod. So ang problema karon kay gi-remand dito sa kining Senate kanos magsugod ang reckoning period, no? Anang impeachment. Siguro pinakamaayo na i-resolve sana kung masaka pa ba na og balik diri sa Senate o dili. Di ba? Para mahibaw-an, no? Kung usa ba na nga impeachment, ana pa ba na kinabuhi na? Kaya kung wala na, maghimo na lang moglain kung gusto mo. Saka na lang po na to i-resolve ang issue whether or not pwede ba na himuon karon nga wala pa may usa ka tuig sukad na giduso ninyo ng impeachment complaint ngadto sa Senado. Alright, doon na 24 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag.
So much ani mga higalang istorya may tungod no sa kining politika. Diri na punta sa kriminalidad. Kay si General Rosete may higalang ato ang kining Regional Director sa Philippine National Police Regional Office 11. Nagsulti nga nihit na gyud daw kaayo may galang illegal drugs dinhi sa ato ang Region 11. Despite atong 17 million kantidad sa illegal drugs nga nasakmit magkaigsunan sa NBI, o sa uban kuyog ang mga other coordinating agencies. Kay gi-coordinate man, coordinating agencies. Mabitaw siguro nga way nadakpan bisag usa ka buok si Director Albaw kay basig hasta ang tag-iya aning naisgutan nga mga droga, iyahang na-coordinate sa kadaghan niya gipang-coordinate sa operasyon. Basig ang tag-iya sa droga, iyang naapil og ka-coordinate mga kaigsunan. Kuan ba? Nalik. Mo na right term, nalik ang issue. Di ba? Or ang mga amigo sa tag-iya, iyang na-coordinate. Mao nga nakasibat ang mga suspect. Dako kayo ang bulto sa droga, pero wa gyud bisag usa nga nadakpan. Wala hindi maayo anang coordination kay masahay mga igala, wa ta kabalo na coordinate na di ay natong apil, hasta tong ato ang dakpunon. Ay nako. Alam na dis. So, ingon pa si General Rosete nga daghan pa mag-adik hinoon dere sa Region 11, no? Kay sa iyang statement, taas kayo ang demand sa shabu. Pero wala kuno may galay supply. Siguro pero wala pa ma-distribute kay kato din nadakpan day ni Director Albaw day unsa man ito supply man to. Nadakwa to 17 million ang kantidad. Di ba? So ingon si General Rosete, sa kadaghan daw demand, kadako sa demand, walay supply, kay grabe ang ilahang pagmanman kuno mga igala, mahal kaayo kuno ang shabu. Mahal kayong shabu. Nagay uban din 250 makabagnos na mga higala. Dali na lang kaayo mo bagnos og shabu. Ang shabu, wag itay amor na. Naabitay, kaila na to, police, magpatabang, magpa-reinstate. Una, kinsa man ta nga mutabang, wa man tay say ana. Ikaduha, mas maay pag mutabang ko anang nakapatay kay pwede pa ma-justify mga igala nga because of the obfuscational situation. Kana bang obfuscation, tawag ana. Kana bang tungod sa kalagot nakapatay ka. Pero kanang drugs mga higala, wala gyud na, dili gyud na pwede nimo ingnon nga biktima. Kana mo sila nga nabiktima sa droga? Walay biktima anang droga mga bay. Wala gyud. Ngano man? Kanang droga di man ka maadik og kausa lang. Tamo yung ka nga nabiktima ta. Kuan ko take ko. Sa akong amigo. Nya, wala na biktima na ko, naadik na dayon ko. Dili man na ingon ana ang drugs mga higala. It takes a numerous repetition una ka mahimong adik. So kung wala kay intention, dili nimo tuyoon, dili ka mahimong adik. Subot pa sabot na adik ka tungod kay tinuyuan na siya. Di ba? Pangitao na si mong lawas. Di na ka masabtan, moody na ka. Kalit lang kag init kay mong ulo, bisag way hinungdan, bisag mabawrang hinungdan, perti na nimong sukua. Grabe na ka, manglagom na ka sa kalagot, naapoy masahay pod, kay nakabata ka, jamming kay ka, kasigi ka ngisi-ngisi, kugihan kay ka, bisag unsa yung buhaton, bisag gabiin ang dako, nagsigi gihapon ka din na o pamintura, bisag di na maklaro na yung pinturahanan, mamintura gihapon ka, kay nakabatak man. No? Bisan din na sa pagkaon, kana pagkaon, tawa na ninyo, kana mga adik. Matinga ka, masahay, dako kay kaon, masahay, gamay kay kaon. Pag makabatak na sila, gamay kay nagkaon mga higala. Pag mahubas na ng residuos, droga sila ang lawas, pero tilang nagkuag kaon. Pag abot sa tulog, pag muhupas, magsigig katulog. Pag nakabatak, gasigi, galurat ang mata mga kaigsunan. Daot ang immune system.
Mao na epekto sa droga. Muna ka ng droga, mayon nga na biktima, naman ko tayo, two schools of criminal, sa criminal law, na two schools mga kaigsunan or theory. Recidivist and positivist. Ang positivist, ang recidivist, recidivist, bitaw ka na, tama ba ko? Di ba, dili, lahi. Positivist o classical, classical. Kanang classical mga higala, stricto na nga principle sa ato ang criminal law. A tooth for a tooth and an eye for an eye. Kung nakasala ka, imo siyang naabis nimo ang iyang dalunggan, abisan po kag dalunggan. Meaning, there is always a corresponding penalty to whatever acts or crimes, acts violated or in violation sa ato ang balaod or crime committed, there is always a corresponding penalty to it. Mo na ang classical theory. Pag mayroon kang positivist theory, muna, mayroon ka nga, ang mga kriminal, biktima lang sa mga nagkadaiyang nga mga factors sa ato ang palibot. So, gikinahanglan sila nga i-rehab. Pero ang drugs, mga higala, dili gyud pwede mo solo din sa akong tanaw anang positivist theory nga biktima lang. Why? Because sa ako nang naistorya, ang drugs, dili ka maadik sa kausa lang. There must be a repetitive act para mahimo kang adik. So, if it is a repetitive act para mahimo kang adik, but pasabot, tinuyuan na, dili ka biktima. Tinuyuan na, imo na ang gituyuan. Karon, bura na kagbuang, naadik na ka, magsige na naglurat ng mata nimo din ha, aburido na kapirmi, kay wa ka kabagnos. Magsige ka nalag, kung saan imong hunaon din ha nga, masatisfy ang imong kaugalingon, kay ang imong lawas, tulo na ang laway, kay gusto na po mubagnos mga higala. Dili na siya victim. Tinuyuan na. Kana kay gituyuan nimo, you have to take full responsibility kung unsay imuhang dangatan. Pareha na sa kaning drugs, pareha ni sa kasong lugos mga higala. Walay suspect or akusado sa lugos na moingon nga nakadisgrasya ko. Akong nalugusan tong gwapa kay na mo silingan. Disgrasya ra gyud to pagkalugusa. Nabay lugos nga disgrasya. Tuyoon man gyud nimo. Di ba? Pareharan na anang akong kaila nga katulo na napaangkan. Kada buntis niya moingon siya nga na disgrasya siya. Si disgrasya? Nabay disgrasya anang buntis? Kaya, pangutanaan nyo mga tiguang din. Sige, pangutanaan nyo mga tiguang. Ingnan nyo, Nay, Lula, Lulo, muto ba ka nang nabuntis na disgrasya? Katulo na nabuntis, katulo po na disgrasya. Pasti na. Mauna ang drugs, mga higala. That's the way how I describe it. Walay na disgrasya, mga higala nga naadik nga anak ko sa mga barkada na impluensya disgrasya. Dili na disgrasya. Gusto po ka maparihan nila. Kay nakita nimo sila nga ni uyon po ka sa ilahang nahitabo sila ha. Muna ni kuyog-kuyog ka sa ilaha. Og nagbagnos-bagnos sila ni bagnos po ka kay gusto ka mapariha sa ilaha. Mauna. Dili na disgrasya. Tinuyuan na. Karon burana ka og asong ulol. Ultimo sa mong kagalingon, di na ka makasabot. Mauna. Manin akong istorya sa inyo ha. Ang tao nga na-addict na, forever addict na gina. Forever addict na gina. Ang imuha na lang din ha, nga di siya makagamit. Mo na lang na kung ano sa mga tagtungon, nga di siya makagamit. Mo na ang ginasugyot, nga ilayo gud siya sa iyang mga barkada. Kaya makabarkada na po na og addict, maura gihapon na. Balik sa dati ra gihapon na mga kaigsuonan. Kani timan ininyo, na mga tao nga addict. Kuha na sila, kanang moody. Unya, dali ra kay muinit ang ulo, bisag gamay ra kaayo ang dahilan. Perti kainit, mura makigpatay na. No? Manglagong nas kalagot. Tungod kay, dili na nila kaya i-manage ang ilahang emosyon. Guba na sa droga.
ilang emosyon nga konektado sa ilahang utok. Gilaliman ka, magsige kag suyop anang dugas battery mga higala sa truck. Mao man na. Ha? Ang lead content ana ni dikit na mga higala ngadto sa utok. Di na ka makasabot. Immune system guba na. Masahe matingala ka usa man ni tawanan ni. Perti man kusuga mo kaon. Masahe pod perting timia. Ngano man ni? Usa man ni naa ni sakit. Ha? Pag iwalay mo kinanan, masahe dako kay kagkaon, masahe kay may kaon, dul ka sa ulcer. Kay pag gamay kagkaon ang imuhang tinae, kuyos. Kauman, mukalit kag dako kaon, paslakan nimo daghan kayo, samad ang imong tinae. So daghan kag bation. Plus imong immune system wala na. Di na mo gana tungod kay nadaot na mga higala sa droga. Bantayin na ninyo kani akong istorya sa inyo. Mata mang lagom. Ha? Buranag manok nga hats mga higala. Ha? Game na daw kayo sila. Game na kayo. Oh? Mga dapat ang atong presidente magpa-drug test yun para why rason. Oh? Tanan nga mga organisasyon muhimo pog surprise drug testing sa tanan nilang mga miyembro, mga bisita, kinsa na din na. Oh? Para ma-refrain. Ha? Kaning mga adik may galaga maggamit aning drugs. Wala ra bagyoy adik may gala nga muangkon. Worse, tungod kay ang ulahi nga mahibalo nga adik na sila din ha ang ilahang pamilya. Oh. Muna siya ang una nga ang ulahi nga mahibalo ang ilang pamilya. Nga kana diay siya wala na. Sira na mga kaigsuunan. Oh. Sira na gyud bisag kung saon. Na daot na imong immune system. Saon pa na nimo? Oh? May lagi mong immune system ang nadaot. Hasta ang imong utok, daot na pod. Namayo karon si General Rosite. Mahal na kay shabu dire. Kay law of supply and demand. Daghang adik sa Region 11, labi na des Davao City, pero wa na day supply mga higala. Mao daw parte ng mahala sa shabu. Nindot magnegosyo direk shabu day karon kay mahal kayo. O nang daghang rong nga kulingog mga kaigsunan kay di na makapalit og shabu kay parte ng mahala daw sa shabu. Subay sa istorya ni General Rosite ang ato ang regional director mga kaigsunan. So kaning adik manggod, pag di na makasyabu, mahungog man guna. No? Mangitag bikil. Oh, sugoon nimo, di na mo tuman mga higala, magpalingog-lingog, magsigig katulog na lang, og imong tandugon, mag-wild dayon, mo ba irumbuang ba? Kuhito nimo may galag stick, mandumog dayon. Oh, baro yan na kay sira na magutok gud. Dili na niya ma-manage ang iyahang emosyon, dili na niya ma-manage ang iyahang maayong huna-huna mga kaigsuunan kay nipilit na ang kanang gitawag na tog lead. Ang lead content anang shabu sa iyahang utok mo na pinakalisod. Na ako'y kaila na tong una. Luoy, kapila nagiriap. Na nagit. Ingon operahan ang ulo. Kay perting daghana nagdeposit sa lead mga higala sa iyahang utok na operahan, ang yapon. Daot na, pahak na gid siya, liki. Luoy ba, luoy? Oh. Una, karon, kamo, puslan man nga makakuha, naminaw mo ron din ha. O mga ginikanan, puslan man nga makuan pa na ninyo, salbara. Sayang ang kinabuhi, actually. Sayang ang kinabuhi. Oh. Wa yung kay laing kapaingnan din ha. Karon, ato rin balikan ha. Istoryahan ni kaning shabu kay perte daw rin mahala. So kung mahal ang shabu, daghan ang dili maka-afford. Pag daghang dili ka-afford, daghan mga galang krimen may tabo, kay aburido ang utok sa mga adik. Aburido ang utok sa mga adik. Kung daghan pong shabu kay barato, daghan dyan pong krimen, kay daghang tripping mga higala nga mahitabo. Wadyo na ilaing kapaingnan, puro lagi kabuang mga higala negatibo nga epekto anang droga. Taon-taon, balik ta, man lamang pipila ka mga pahinom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school,
at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Alright, balik na magala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na ay 42 minutos sa kalabay humana ang alas 8 sa buntag. Now, naghisgot man ta mga igala, may tungod aning drugs, no? Tungod kay dunay istorya lagi nga to aga regional director nga ni Minos ko no, ang supply sa drugs mo na nga mitaas ang demand, mahal kaayo ang kining illegal nga droga. Pero mura og diduso pa kuha ng istoryaha mga bay, kay lagi si Director Albao sa NBI nakakuha magparting daghana pa diya sa may kuan, no, diya dapitas may buhangin. Laliman kag worth 17 million man ata to mga kaigsunang kantidad sa illegal drugs. So ba't pasabot daghang drugs gyapon diri sa Davao City o sa ubang nga mga silingang lugar within Region 11. Daghan pagyapong drugs. Ang atong duda ani, no? Basig sa drugs, naapod mga higalay hoarding. Dili lang asukar, bugas, mga lamas, ang hoarding mga higala. Basig sa bisan sa drugs, naapoy hoarding siguro. No? Pagawas ng taginagmay ron, pila lang ka kilo para, mas lami ang hoarding sa drugs kay ang ato ang mga customer, adik na, mangita gina. No? Hoarding sa bugas, pwede naman ang ubadya, maglugaw-lugaw lang, kamuti-kamuti, gabi-gabi lang. Pero, ang hoarding sa drugs, magyawa yun nagpangita na mga higala ng mga adik alang syabok. Aron sila malagsik o balik, kay muna vitamin sila ang lawas mga higala. Daghan kayong sakit ang usak ka adik. Kanang usak ka adik, daghan kayo na siya sakit basta muhupas ng drugs sa iyang lawas. Daghan kayo manggawas ng sakit. No? Mao gina timayla ni mo. Daghan na kayo ko mga higala nakaseminar. Minaw ta na mga eksperto mga higala aning illegal drugs. Basta adik, mahupas gani ng kimikal sa iyahang lawas, daghan kay sakit manggawas. Kauman mawala nang naisgutang mga sakit pag makabagnos na po na siya. Unya vertical alert. Ug sa suga pa high beam kay mata. High beam, kaka-high beam permi. Burag wa gilo. Puro gyud high. Mao na ang timailhan sa mga adik. Mao na timailhan sa mga adik. So probably na ay gamay kamaturan, gamay lang pod.
ang istorya ni General Rosite mga higala nga minus ng supply. Probably, General, kung ang imo halang basis tungod kay mahal ang shabu, wata kabalo basin o gikartel po ning shabu karon o hoarding. Ha? Para ang iyahang presyo musaka. Kay nakabalo man siya nga perti ng daghan ng mga adik. So kung daghan ng mga adik, daghan ng mangita og shabu. Pag daghan ng mangita og shabu, gamay ra ilang ipagawas in a higher price. O, di ba? Pwede kay na siya mahitabo mga kaigsunan, oy. Ha? Kaya kay na himuon mga higala. Kaya mga na-ihording aning mga produkto nga dili pa mga higala maadik ang mga tao, di ba? Ang asukar makaadik ba din na? Ang bugas makaadik ba din na? Ha? Ang ahos makaadik ba din na? Ang bumbay makaadik ba din? Di man na makaadik. Naman gani mo hoard, ana? Uyab, hinoon, makaadik ng uyab. Oh, grabe na makaadik ng uyab. Ha? Kuyaw nang naadik sa uyab mga higala kay, hasta ang asawa, ibaligya. Para lang sa uyab. Basta naadik na sa uyab, di ba? Pero, kini mga kaigsunan nga to ang gisgutan nga drugs. Pag maadik ka, hasta inyo ang kaldero, ibaligyan mo, plato, ibaligya. Tanan, mauna-unaan, ibaligya. Muna ilanan, may gala sa adik. Nga nagpangita na ang lawas. Kaya bisag unsa na rin mauna-unaan, makakwarta lang. Para na ay palit og pangbagnos. Para na alay ikapalit og pangbagnos, mga higala. Wala na gina. Lisod na area, basta yung anak na kinaiya, mauna na siya ang manifestation, mga kaigsunan. Lisod na. Labo na. Ang naong galagom na lang, agaray, patay kang bata ka. Ultimo, panghinlos ko galingon, di na makahimo. Maluya namang lawas. Wala, maingon si General Rosite karon nga, why supply? Dagang supply, General. Basin o gipang-hold na kay gusto patasan ang presyo per gramo or per session. Mao na nga, wala kayo kay makita ang supply karon, General. Pero ang mga adik anim sabot kabuwang, ang uban aning wa na ikapalit mga higala. Basin og kuan na lang ni, mogamit na lang ni ihis kabaw. Ihis kabaw na lang tirada. Kung dili ka ng katsubong. Samot na yung kabuang anang ihis kabaw o katyubong. Mo na lang na gamiton mga higala aron masatisfy ang kaugalingon. Wala, adik na. Kauman, labinag ang muy ganyo sa ibuha, babae pag yun. Naka-score ko ron diri, dala ni mo kwarta diri, kaya naka-score ko, bagnos ta. Di ba? Ang babae nga bati kayo naong, way ngipon mga higala, pag makabagnos pertinang gwapaha sulo dito sa motel. Good for 3 hours ang iyahang beautification, ang iyahang pagka-beautiful. 3 hours mo lang, short time. Di ba, did you shoot hard? 3 hours. Magwapa kayo. Bisag pati ng payata, mga galas babae, bukog panit na lang, mugwapa o kayo. Kinakabagnos man ka. Ngisi-ngisi ka dayo nila, jamming kayo. Okay, buhi pa man kayo ang residuos drugs lawas. Pagkahupas, wala na. Sige ka na lang o kuan. Kahinanok, unya, og mumata, init ng ulo, kaya ngita naman po mga higalat pang sumpay. Mauna din na ang ilhanan anang mga lulong mga kaigsuunan sa drugs. Ang lulong, dili lang tong naaditos bunawan kaniadto. Naanaroy daghang mga lulong mga higala sa atong palibot. Lulong sa droga ang akong buot ipasabot. Taod, balik na, wala mapipila ka ba nga pa, hinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the Annual Income Tax Returns for Corporation, Partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793.
Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala. Dito sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Sa kanan ito mga suki din na nabita sa may Talongo proper Tolosa. Good morning ninyo din na. Good morning sab kang Tating Uruyan. O sa iya asawa na minaw karon. Ay lang idol. No? Ay na lang tigsubay. Tigsubay gyud ka sa programang Issue sa Masa. Bisan pa dito ka sa laing istasyon kaniadto John. Thank you so much. No, si Josephine Uruyan. May buntag po ninyo din na tanan, mga taga Puan. Good morning. Now daghang utana, kinsa may pinakataas og listahan John? Si Senior San Pedro ba? Ang Turco ba? Isa pa nang ubang nagbaton ng listahan. Di ba? Ang Turco, dagang taas ng listahan po kay ang nangutang sa arawan. Si Senior San Pedro, ang listahan sa inyong mga sala. Si Senior San Pedro mo itiglista. O ang PDEA. Ang PDEA mo pinakataas og listahan siguro mga igala. Nga naman, nakabalo mo, muna mo yung bitaw nga, walay matago sa droga. Ang usa ka tao nga masakpan sa drugs, pwede siya mag-mention og 50 ngadto sa usa ka gatos ka mga pangalan, mga kaigsuunan nga kauban niya nga involved sa drugs. It could be pusher o user. Pero ang kanimang gong user, usually mahimo po ning pusher. Kay malugay mo baligya man na para makakomisyon. Ang komisyon niya, drugs gyapon, malibre ang iyang konsumo. Mo na may tabo anang mga user. Pusher po na sila. Basta user, pusher po na. Mo baligya na para maka-discount mga gala, maka-porsyento para sa iyahang personal consumption. Mo na ang drugs. Karon, pagtuko na sa mga operatiba ang nadakpan, paistoryaho na kinsa pa imong naibawaan nga kauban nimo. Kinsay tig-supply nimo. Kanang tig-supply nimo, kinsa pa gipang supplyan pod ana. Kinsay mga kauban ana. Asa po na niya gikan. Ipanglista na tanan sa mga taga-PDEA og mga operatiba. Kung di ka makaingon, nga di gyud ka mahibaw-an basta maggamit ka og drugs. Di gyud ka makaiskapo na madakpan gyud ka madugay madali. Wa ka kabalo gisuka na ka sa imong kaila or gisuka na ka sa laing tao nga nakaila sa imuha nga nagakomprahan po ka og drugs. Mura na siya mahigalag Facebook ang set up anang drugs. Murag Facebook na ay mga common friends. Di ba? Kaso lang, sa drugs mga higala,
puro nimo friends, wala kay ma-unfriend din ha. Once nga nakabalo na sila nga nagagamit, naka-forever na nilang na sila ang utok o memorya, nga kana siya nagagamit na, bisag wa na ka magamit. You can no longer unfriend mga kaigsunan dinha sa drugs. Maunay kalainan niya sa Facebook. So, ang di makaistorya, kato lang nangamatay na. It could be namatay kay napatay sa police operation kay ni Sokol. O namatay na gyud mga higala kay naguba na gyud ang iyang lawas. Mana ang kuan sa drugs. Hindi na makaistorya. Pero the more nga dugay siya nga nabuhi, nga nagamit og drugs, the more, once nga madakpan siya, the more nga daghan siya pangalan nga maistorya. Tungod kay daghan na siya naibaw-an anang kalibutan sa drugs. Gikan sa mga user, pusher, mga amigo sa iyang amigo, amigo sa iyang amigo, o nga, pareho na silang balhibo, di ba? So, malitok na tanan niya sa operatiba o nga to sa PDEA, himuan na nag-background check sa PDEA, labi na og personality ka. Himuan ka na nag-background check, kaya kung personality manggug ka, big fish ka, hindi ay sa PDEA o sa mga operatiba. Himuan ka na nag-background check, kisingan ka na, kising-kising ka na yun, surveillance, pag positive, kani, muna ni. O niya, inigdakop, naman ay daladaan ng PDEA po ka ng mga operatiba nga Cebu, inigdakop, wala, delikado sila. Delikado sila. Kaya nandakop sila, illegal arrest, may drugs na nakuha. Tamnan jud ka para sure ball. Ana man na mga igal. Ako, kaya istorya na nga tinuod. Dagan ko mga operatibang ipangutan na. Di na lang ako sila i-mention. Ana maganda lang style. Na sila daay drugs nga bit-bit. Inigrikisa sa imuhag, wala ka. Kulitog-kulitogon ng imuhang bulsa. Dugay kulitog, oy, diara. Pero ilahara tugikan. Pero ikaw, dugay na kanila nga gisurveillance nga naadyo ka din na. During lang sa arrest nimo, walay nakuha sila mo nang tamnan kanila. Although naagod tay balaod, planting of evidence good, ang penalty, parihara gyapon sa supposed penalty sa imong gidakop, pero usa man nimo ron pag-prove. Naabay na kumbiktuan ng planting of evidence, wala man. Wala man siguro. So mo nang gina-practice karon, wa may kumbiktuan na. Balaod naman na din na, wa may na kumbikto. Di ba? Tamnan ka. Kay dugay na kanila gi-surveillance, permanente ka positive. Check attendance ka permi sa ilahang listahan. Naadyo ka permi. Pagdako pro naatlan nga wala, tamnan ka. Mao na mga higala ang style din ha. So di jud ka makalingkawas. Bisa wala ka kabalo, wa ka kailag kinsay nagtudlo sa mamatudlo man gyud ka. Kay grabe man ang network anang drugs. Kana si kuan pud sir ba, kuan pud na ingon si kuan, ingon tong naghatag sa kuan pud na iya pud nang ginatagaan. Maapil ka, wa ka blind kay ka gato kag way nakabalo sa imong bisyo. Naana day nagsigig surveillance sa imuha. And it is only a matter of time nga madakpan ka. That's how the drugs operate, mga kaigsuunan, including pod sa atoang mga operatiba. So walay malilong, dili ka pwede mutago once nagagamit ka og drugs. Di ka pwede mo nga, kami naman duha nakabalo, kami naman duhas kong uyab nakabalo. Pero kato imong uyab na ay kaila nga nakabalo nga nagagamit siya, ikaw pod yang kauban, naibaw-an pod niya, dakpan siya, gisuka na ka didto. Na surveillance na giabot nimo. Diba? Hoy, kumusta mga taga-LTO din na, Paspasigi na direktor. Kay burago. Labad yung ulong direktor Bilyo dia. Kay ang istorya mga higala, grabing pressure. Grabing pressure sa SOP. Ay, nako. Mao gyud ay ayo gyud ng SOP. Mao gyud ay makapadugang sa ato ang uban sa ulo direktor, no, kanang SOP dito sa ibabaw. Wa naman tayo oras mga bay. Dili sa tabanag kuyog sa programa Issue sa Masa. Ako si Leon adlaw karon nga Miyerkules pitsa 11 ng bulan sa Onyo 2025. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Habang na ta magbulag-bulag mga higala ang ato ang pulong pamalandong karong adlaw. Hinumdumi
nga ang kagahapon kabahin sa atong kasaysayan. Ang ugma pabiling misteryoso kanatong tanan ug ang karon maoy dakong hagit nga kinahanglang atong malampasan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad sa mga usapa, June Bersamin. Hangtod umapon sa mga tagna sa mga istasyon, mayong buntag and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Isyu sa masa.